Hubog na biya kay ko. Bugan ako. Bugan na ako. We cannot say for certain what these missiles and drones were targeting, but they were launched from Yemen, heading north along the Red Sea, Papa. partially towards Turkey. Nasignan sa nagawas ba siya tindahan? Naman. Uy. Papa. Uy. Huwag na pa si Papa. Papa, uy, ubog na putas. Wala sige palit o bugas. Tapos ingon si Mama. Ayaw paghubog. Papa! Pagpalit ang bugas, ingon na si Mama. Alam mo na ka. Buga ako. Bugay ko dali. Buga ako. Pagdali na naraba. Sige na. Ngayon na, pagpalit ang bugas, uli na dito. Palit na. Hindi na. Okay. Kuhain na yung kwarta ba? Okay. Buga ako. Buga ako. Buga ako ba? Bakit ko bugas ka? Kapatid ko, dili ba? Ikaw man ang papa kay namay kwarta sa imo. Ay, tama rin, no? Ako manday ang papa dyan, no? Oo. Alite dito bugas ka, kaya basi masuk. Suku to imo mama ba? Basi masuk ba? Hubog na biya kay ko. Bugan ako. Bugan ako na ako. Pagpalit din siyang sarili. Ikaw, magbalita dito ka. Ambi na lang napi. Ayo. May bugas daw. Bugas na jud ni. Pa. Oh, Nanang bugas. bugas. Ay, Pagluto na dito bugas. okay. Asa man ka pa? Wala ka, di maglungag ko. Ano man ka dara nagkuan og bugas nagluto. Dili man itong balay. Dili rin ito malay. Ulit ka balita.